Straight to the Ato ron point. na kong garbo mga higala nga ni agyo atong kauban sab no dito sa atong Sibianan mga kahigalaan ang atong mayor des dakbayan sa Sugbo mga suking tigpaminaw Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia niya sa tong studio karon murag unang higayon mo ninyan hinin ako atong tagag pagtagad Mayor Alvin maibuntag May buntag Attorney Rufil ug may buntag sa atong mga suking tigpaminaw. niya so wa na gyud pila katulog na lang eleksyon naman kumusta na Tulog na lang. Ako sa duwa na sa ko'y tulog. So, kuha na lang pila na lang yung kaadlaw, muhukom na gyud ang mga tao ug magpaabot na lang gyud ta sa ilang hukom. So okay, si Mayor Raymond Alvin Garcia nahibawatas usa siya ka abogado sa educational attainment walay problema na sa capacity may gala. Now, sa public service gani Mayor Raymond, pila ka years gyud ka nga naka-serbisyo nas gobyerno gani? Ni sugod jud ko 2013. Okay. Sa barangay gyud ko nagsugod. Barangay konsehal sa barangay Kamputhaw. Okay. Onya pag human ni ana sa 2016 na elect ko as a Cebu City Councilor sa North District, re-elected in 2019. Okay. 2022 nidagan ta pagka vice mayor. After 1 year and 11 months nahimo tang acting mayor og full-fledged mayor last October. So taas-taas na gyud ay pod nya katuigan. Ana kanindot ani kay nagsugod ka sa barangay. Yes, kibaw kita sa mga problema sa kabarangayan. Mo na importante nga kanang kasabot ka ba unsay problema gyud sa tao? Unsay problema sa ubos? Tinuod yun na. Kay lisod magkay datam lutaw-lutaw talian nya kakabo unsay gyud kuan so feel nimo unsay panginahanglan sa katawhan. Tinuod na. Mo na importante. Okay, kini imong pagdagan ron dunay gyud kalainan kay ang pagdagan nimo sa konsehal sa barangay, sunod councilor sa city, nya paghuman vice mayor medyo unsa may kalainan sa pagkakaroon mayor na magid imong gidaganan. Medyo Well, kay tungod lagi or mahinam gyud ron kun sa ora. Kay tungod kay amo na ning pinakataas no sa syudad sa Sugbo nga posisyon. Mo usad ni pinakadaghan nga intriga no ang akong na eksperyensya. Mo sa ni pinakadaghan nga mga kaso nga gipang file bato kanako no og mo lagi na Attorney Rufil mo nila giingon nga ang punuan gali nga daghang bunga mao gyud batuon wa gyud ko makadungog gyud nga ang atong mga kaatbang sa politika nagtirahay each other diri gyud pun taryatanan ako ikaw gitarget mo ako gitarget tanan ako gitabangan gyud ko muna nga bahala na lang oy ang atoa lang bahala nagwa na sila nako basta ang importante ang katawhan na nato. Okay. Now kining imong complete slate pwede ba mahinganlan nimo sa north ug south unya kwan? Ang sa of course no ang atong vice mayor si Vice Mayor umaabot na tong vice mayor Joey De Luz. Okay. 4-time nga city councilor o diyan himong chairman sa MCWD. Usa sad ka abogado susama nako og naasay kasinatian eksperyensya daghan kay balaodnon sa iyang panahon nga nahimo unya. Ang atong kongresista sa Norte Distrito mao si Congresswoman Rachel Del Mar who is the incumbent. Unyang konsehal nato sa North District naatay mga incumbents no. Naa si Panday Joel Garganera, naa si Y Kulba atong amigo Jun Alcober. Unya naapod diha si anak ni Mayor Edgardo Labella nga si JP Labella incumbent councilor pod og naa diri si Eileen Guardo, wa naman kadagan ang iyang bana nga si Jerry. So si Eileen ang nidagan no. And then natay upat ka bag-o. Okay. Actually si Eileen is considered bag-o pero nasa tay lima na sila tanan. Ang si Eileen Guardo ang usa. Naasad si Harold Go, konsehal pod ni siya sa barangay Kamputhaw number 1. Unya naa si RJ Osmeña, ang anak ni Jingjing. Okay. Osmeña. Unya si Glenn Buntuyan katong konsehal sa una kay SK chairman sa barangay Talamban nahimong presidente sa Federation of SK so nahimong konsehal. And then ang last nato nga konsehal si nag-mention na ba to nimo? Naihap na ba to nimo? Ako lang college si Ramil Ayuman nga ni akaron. O gingon mo sa Siltaitos. Good morning niyo sir. Kuan si Winston Pipito nga maoy barangay kapitan sa Barangay Bakayan. So muna sa north, Yes, sa south, north. kumusta? Okay, sa south ang atong mga konsehal sa south na si natay mga incumbent tulo ka buok.
Okay. Incumbent Councilor James Cuenco, anak ni Tony Cuenco, Oo. Incumbent Councilor Junjun Osmeña, anak ni Renato Osmeña, Oo. og ang atong panyero nga si Attorney Ray Gialon. Oh, Regelon. Kini unya- mingingig. Og naatay 5 kabag-o no, naa diha si Pai Abella, Oh. naa diha si Opel Abellanosa, konsehal ni siya sa Kinasangan Pardo. Unya naapo diha si Jason Guardo Okay. nga maoy konsehal karon sa Barangay Tisa. Mm. Og ang last but not the least, ang anak ni Mayor Labella nga si Eugene Labella. Oo. Og amahog magunang murag incumbent sad si Dave Tumulak, of course, no. Ay kalim Ang ni ato Dave ang- kay basig magmahay niya. kauban po sa media. Oo. So at least kuno ngano man ka mobutang og congressman diri sa South. Well, ang atong gida sigud si Edu Rama, no, pag kongresista. So at least kining imong grupo medyo bugat-bugat sige ni kay sa North Daan ang incumbent congressman na man ninyo. Nya ikaw may pinakadaghan sad nga mga incumbents. Nga Ana- konsehal nga nanagan. Yes, that's correct. Oo. Oo. So kining dunay survey sa University of San Carlos sa ilang Political Science Department nga leading ka. Yes, O nakita usa may bitaw na imong reaction ana. well, very encouraging, no? Unya mo man sad na mo reflect man sad na sa ground nga among makitaan. And then nasa tay atong own internal surveys, no? Pila na kabuok atong mga internal surveys, lain-lain nga grupo. We also have our own independent surveys, no? Ang magkuha sa tag mga independent surveys, no, from others. That is the same sentimento nga among makita sa ground. It really reflects what's happening on the ground. Nga kitay naguna, kitay naglead, no. So magpasalamat ko sa mga kaigsuunan nato sa ilang trust ug sa ilang confidence sa ato ang liderato ug sa atong candidacy. Sa imong tan-aw kining pag-lead nimo asa man nimo attribute ni? Sa imo ba kang kabatan-on, sa imo ba kahang tungod sa imong grupo, mga incumbents na animo kasagaran or unsa ka sa tan-aw nimo? Or nag-join ta ni tanan? Nag-join na ni tanan, pero ang common manggod nato nga ako madunggan sa ubos kana yung moingon sila nga si Mayor Raymond daghan na buhat action mayor. No, daghan makitag na aksyonan gud nga mga problema nga wa gyud mabuhat sa unang mga panahon. Oh. Ikaduha moingon gyud sila nga dili na sa tas batanon. Oh. Sa kadugay na nila na derbisyo. Unya pila na katuig mas maayo nga naay fresh ideas coming from a younger generation nga politiko. Kay Oo. sa tanan nga nagan ako may pinakabatanon. Wa pa man ta kahapak og 50. Napamantas 48. No, so usa sa factor nga no ang mga linilid sa survey. Unya kining I'm sorry ha, Mayor Raymond, kini ni ang ako mabatian ba pero karon sa imong gisulti medyo ni na matubag na nimo ni pero ako pa expound nimo kay do na mag-uban mingon nga pero kaninindot man imong gisulti nga action mayor mao ni nakuha dito sa field na mamingon nga kada Raymond no kanang elitista kayo. Wala ba? Kadang Oh. mo ginay akong mabatian sad, no, nga kana si Mayor Raymond elitista, kanang dili maduol, Dili pangmasa na ba? dili Mas may ma-explain mo na. pangmasa, garboso. Oh. Naara gyud na sa ilang perception sa pagtan-aw nako. Attorney Rufil, no. Perception na gyud na nila kay unsaon taman nga kanang ang akong itsura kanang tisar unya pution unya hinapay kaayo, di ba? Pero huwata lang akong smile, di ba? So muna nga hinapay kayo niya. Muna ang ilang perception ako na moingon sa nilang sa ba din ang gwapo ta. No, so muna. So but once they get to know me, maka-speech ko anak tanan moingon man sila, "Uy, dili man di ay." So murag makuha nila ang kuana. Yes. Oo. Nya katong ambot og kini ni ang bantayan mo gagod kay sa imong ingon lagi kini bang batuon na ba no kay nagbunga na batuon I don't know kung tungod ba nga gitripan mo lang ka karon sa ba yo tanawa dali ka gipicture na payong-payong ay lagi wag yo hinungdan ba. Ako ra bay nakupot sa payong. Di pwede mamayong di ay. Muna gyud ingunana gyud na ang atong kuan. Ang labi nagkaroon nga election season, grabe na kaayo og ganang mga panglabay o mga dili sakto nga storya, mga fake news o uban pa. Anyway, anad sa ka kay makagikan sa barangay. Yes. Kasi kasusumurag na ready na po ka anay nana. Pila gud kakasugod gisangat nako. Muna akong pangutanan ni mudugang karon kay kini una ka survey sa gisulti sa mga kuan, mga estudyante sa University of San Carlos
Pero nag-una po sa service vice mayor si Tomas man. Na panalitan butan ta lang og mauni panalitan mo reflect unya ning election kaya nimo nga ikaw may mayor o niya imong vice mayor si Tomas. Mo na ako pangutana nga ako ipatubag nimo ron taon. Straight to the point. Atong balikan may gala si Mayor Raymond Alvin Garcia ni atong pakiginabi karon mga sukit tig paminaw. Ako sing gipangutana kaganina labot ining disqualification ng kaso nga gipasaka batok niya. Unsa may imong tan-aw ani Mayor Alvin? Kibaw ka. Kuan gayo no. Timing yung gayo nga karon yung si manahon na. So tactic yun sa atong mga kaatbang. Pero that is part magina sa pagpangampanya og politika. No? Kay mo lagi na akong giingon nimo nga kung kinsay to taas mo ginay targeton, no? Ngano ako pa mangjud, di ba? So muna nga makaingon jud ta nga this is really part of ilang game plan, no? Kung saon na to, unsa nila pag-discredit diri kanako. So kay babaya ka nga daghan kay kaso gi file batok nako puro sa gipang dismiss siyam nakabuok, no? So inigabot aning kaso diri kanako atong tubagon sa COMELEC unya mohimo lang ta og sakto nga depensa unya murag kumpiyansa na sad ta nga ma-dismiss ra pud ni. 5 man mo ka mayoralty candidates nining upat nimo ka mga katbang kinsa man nila imong tan-aw nimo na sa likod aning mga kaso. Ay, klaro man gyud kaayo na kay ni tumaw naman ang ilang abogado ana, no. So mo na nga nakabantay na gyud ko nga gikan gyud na sa BOPK. Okay. Unsa may tan-aw nimo kay doon na ba miingon nga kung bisa pag mudaog ka, lisod ka naglingkod kay na may mga kasong gipasaka batok nimo. Dili man wa man koy perpetual disqualification to hold office, no. Unya ang kanang kasuhan most probably wa naman na maresolba na. Maybe after the election, sinigumans proclamation. So, that will not affect ang atong kandidatura. So again, balikan to gamay tong kwan. Panalitan kini sa survey karon nag-una ka survey, no? Unya ang sa kini ang mayoralty. Sa pagka-busy mayor, nag-una mas tumas. Ang imong akong pangutana panalitan kay tanan man mahitabo gini election god, no? Ibutang ta lang, namo gi kay preferred kinsay gusto nimo nga vice. Pero kung panalitan si Mayor Tomas Osmeña maogi mahimong busy nimo, di ka maglisod sa imo niya panggobyerno? Well, I work on the premise nga ang tanan ay pwede nako matrabaho together with whoever will win for vice mayor. Basta lang ang kanang vice mayor nga mudaog sincero lang og ang tan-awon ang interest lang yun sa syudad sa Sugbo. Kung iunana lang ang iyang thinking, pwede gyud ko mo work with him bisag kinsa nila, no. Pero of course preferred yun na to nga mudaog ang atong vice mayor nga si Joey Daluz. Kay tungod lagi nga ang trabaho manggod diha sa konseho mao ang pagpanday og balaod. Og kinsa may angayan ibutang diha, di ba usasad ka abogado kay siya ang eksperto sa sa mga balaod. No, so obviously si Joey Daluz gyud ang pinakahaom og fit nga candidate para sa vice mayor. Okay, so morning dagana og hinuon sa mga konsihal medyo padalitan o matinuod ng survey, no? Murag majority ang imo hinuon. So medyo makabawas-bawas ka dito napita sa council kay usay mo ang mayor ug doon na kay plano niya mabagan sa council medyo lisod sa god. Lisod no, and ingnon tikas tinuod nga I am experiencing that, di ba? Ang akong budget nga 18 bilyones ilang gihimong 14. Daghan kay kog mga programa dito nga ilang gipangkat, no. So muna nga importante jud kaayo nga ang atuang konsehal atong kaalyado kay para nindot og hapsay ang pagdagan sa atong syudad sa Sugbo. Balik ta ini mga pasangil Mayor Alvin kay mo lagi nag-ingon kung naa ka diha batuon ka man gyud pero nanapoy laing gibato nga bag-o lang circulate tong video mo gawas man lang sa kungkuan kung sa man yung video ha nga dunay nang hatag dito og ayuda nya to sa to nang hatag og kwarta nga ikaw na mo sige pasinginlan. Pero may maguna ako ginailang pasanginlan sa tanan, no. Mula ako giingon lagi nimo nga kita mo gyud naguna kita gyud target. Nya panahon ko ni eleksyon apil kag pagpanghatag og ayuda. Wala sa doy. Wala gyud ta mo apil og panghatag og ayuda during the campaign season. I mean, sorry, the prohibited period for campaigning, no. Wa gyud ta mo hatag. Pero of course before that, of course as mayor of the city of Cebu, gibuhat yun nato ang angay natong buhaton isip mayor. Mo gani importante. Now karon kung matagaan kag kahigayonan nga mamayor ang atong mga problema
sa Sugbo nga atong pagtagadyod kini ni ang traffic, ang baha nya atong hisgutan ni CCMC ron. No? Yes, yes, Okay. yes. Kini sa traffic, Mayor Raymond. Ma-imagine man nato no nga ikaw may mayor ron. Nya ma-imagine nato matagaan kag fresh nga mandatos katawhan. Na gyud nakasalalay sa mga baga ning tanan. Correct. Unsa may pamaagi nimo, unsa may imong kini ni ang solusyon ning nagkagrabing traffic sa Tundakbayan? Well, dugay na ko nag-ingon ani no nga ang problema sa traffic dili lang kanang masulbad ugma, no. It is a long period of time. Gani ang mga dagkong mga syudad sa kalibutan mao gina they had to go through a lot of years to be able to fix their traffic problem, no. So unya ikaduha nga imong nauna-on ang pagsulbad sa traffic dili pod ni siya kaning usara ka solusyon, daghan nig solusyon. So for example, ang pagsulbad sa traffic kinahanglan na ay efficient nga mass transportation. So sama sa uban nga mga nasod nga efficient kay ang ilang mass transportation, ma-train man, ma-monorail man, ma-BR, ma-bus man, ma-cable car man, basta efficient lang ang transportation. Masulbad yun ang traffic kay ang mga tao makakaton naman og bilin sa ilang mga sakyanan, mamotor man o masakyanan man, unya musakay sila mass transportation kay it's more efficient og maabot sila on time. Oo. Di ba? So muna ang usa ang mass transportation because it will teach people to leave their vehicles sa ilang mga balay and ride mass transportation. So less na ang sakyanan sa daan. So less na pud ang traffic. Ikaduha, kinahanglan gyud tag disiplina sa atong mga driver. Oo. Di ba? Most na pinaka-importante na gyud tay disiplina. So kinahanglan tag mangita og pamaagi nga unsaon nato pagpadisiplina sa atong driver ug to educate them. No, kay daghan man kibaw aning mga kaning mga signs mag-isla kibaw, Oo. di ba? Oo. Kana bitawng sign nga dili kung stop na gali kutob ra ka a certain portion kay nana na X, no, kay para sa pedestrian or para sa open lane, Oo. di ba? So kana man yun ana mag-isla kibaw. So that's two. And then maybe we should make more roads and widen them, no. Muna na tingali ang ato ang buhaton. And then four, ang kaning mga traffic areas nato like kaning mga IT park, no, kaning mga business districts nga naa gyud dito mo dagsa ang mga tao, maghimo tag daghan nga ingon ana. Like for example, kung traffic na kayong Ayala og IT park, we should be able to open kaning SRP. Oo. Kay para didto na sad mabahin ang mga tao. Inikabli nimo sa SRP nasa didto imong mga offices, Oo. no, etc. Muna nga mabahin na sad ang mga tao. Imbis Ayala og IT park, makaadto na sad sila sa kuan. So this requires a lot of planning. Ato na nang gisugdan karon. No, so muna nga ang pag-implement na lang yun ani ang atong mga plano. Oo. Pero kani maghimo tag additional nga mga roads considering ning atong Dakbayan Sugbo ba murag tungod sa kakaraan bitaw niya nga syudad. Unsa may tan-aw nimo napatay mga mahimuan diha nga mga kuan? Well, muingon kag downtown wala na gyud. Wala na gyud. Mo bitaw na nga ang downtown will be kuan na gyud na mura nag atong heritage kay naman diha tanan ang mga karaan. Okay. So atong buhaton sa downtown magbutang lang tag mga dagko kay mga parking building diha. Oo. So kay para ang mga tao nga bubisitag downtown labi ng turista mo park na lang. Mulakaw na sila simbahan, mulakaw sila sa Magellan's Cross. Ana na lang no for tours, no. Kay anywhere you go, ang old district man gyud ila gyud nang iginadili ang mga sakyanan or limited na lang ang makasud, no. So that's one thing unsay ato mabuhat. Another i-decongest gyud nato ang katong mga like the business districts mo gid ako giingon kanina nga i-decongest. So and then look for alternative nga roads, no, nga for example SRP usa ra may daan duha ra man ang Bestil ra man og kaning viaduct, no. So mangita na sa taog lain nga mga roads padong dito sa Pardo or padong dito sa Mambaling ana tanan kay para it will be a viable area nga mutukod ang mga negosyo dito sa SRP. Kay dako man kayo hawan man kaayo. So pwede ang mga sakyanan yo dito. Oo. Now kini ni ang mao ni usa sa mga plano nga ang City Hall ibalhin sa SRP. Well, plano gyud na sa ni Mayor Mike Rama sa una. Pero ang ako ang stand na pwede man na nato ibalhin apan make sure lang ta nga naa na gyud
mass transportation padong dito. Inumdumi ang BRT mo agi man dito. Oo. So maybe in the next 10 years patingali na nato mabalhin nga kanang ang sistema dito sa SRP na nay mass transportation, ang BRT mo agi na dito. In other words, kung accessible na yun ang SRP na nay mga additional roads, that's the only time we will think of transferring City Hall. But at least nana sa atong pipeline gyud. In the next maybe 5 to 10 years. So immediately imposible yun na immediately. Pero kita planning man ta, mo plan ahead man ta 10 years down the road, di ba? So muna nga nigawas na nga issue. But definitely we really have to decongest nini Correct. atong Correct. So you decongest downtown, you have to decongest IT Park, you have to decongest uptown. Padong na gyud ang growth area mo nato is already dito sa SRP. Now kining BRT ipadayon tani? Padayon. Oo. Galing sa akong panahon, dugay na kay na stall, pila na katuig na stall, no? Oo. Karon pag sudan ako isip acting mayor, ako ray nakapamirma og nakapamalit na og mga yuta kay gamiton sa BRT. Na mirma na gay kog mga kontrata, Oo. no? So sa akong panahon nagdilihok na balik ang BRT. And hopefully by next year makasugod na gyud tag-operate sa package 1. Nya nagsige na ta og kanang himo sa infrastructure sa package 2. Okay, ang BRT abot man ni SRP. Nya abot man sad ni og Talamban. Okay. So mo na ang ato ang gipaningkamot karon. Unsa na magi-update anang BRT giday mayor? Kay primero kuno ang original plan ni from Bulacau to Talamban. Nya isa tingala mahino nga dito na mahino sa Picas Mall sa SRP mo abot diri sa IT Park. Mo na mahino ni direksyon. Pero karon sa man atong gipun ani nga na from Bulacau to Talamban. Na kuan ni siya. Na SRP, no? And then all the way na nito Talamban. I don't know, giusab ba nila kay magsige man nag-usab-usab nya wa na ko ka-update sa gyud doon. O maapil pa ba ang Bulacau? Oo. Kining pila na ka mga stations ang nahumana ni so far? Ang package 1 is only E-Mall. Okay. Padogs Kapitolyo. Mao pa na package 1. Oo. So pipila na nakabuok station. So kana siya muna atong gi-expect nga mo operate na by next year. Karon kining atong station sa Kapitolyo kay gidemolish man gud ni asa man nato ibutang ang atong pwede man na kay inig abot sa Kapitolyo mo turn right man na sa Iscario. Oo. Pwede ta mo mangita og area diha para sa ato ang station. Oo, kay aron niya kon ba? Mas may ganito nakapagita ta daan na lang gyud sa una pa. Mo lagi pero tanaw lang nato no kay we must all know nga kaning BRT is a national project, funded project at zero expense to the Cebu City government. Sila nagfunding ani, sila sa mubayad ani. Posible nga ang Cebu City government partnership sa private firm mo operate sa mga buses. So unsa may tan-aw nimo ani in the next 3 years or within your term mahuman ka ning BRT? Panalitan ha taga kag fresh nga kon karong Lunes pohon. I think mga 70 to 80% mahuman na in the next 3 years. Oo. Kay mura magud to gisaad magud to pag kuan ni BBM nga ingon sige kay mahuman na niya. Mura magdaon sa mi hinuon. Well, kibaw ka gi-push gyud na sa presidente. Oo. No? He has been very kuan about it, very vocal about his position nga gusto gid siya nga mahuman gyud na ang BRT ug nakadungog bang gugos mga RDC meetings namo nga ningon gyud siya nga ipadayon din nato ang BRT. Oo, kay importante mo kayo. Okay. So sige, so arita sa atong isgutanan sa CCMC o kining isgutanan po nato sa baha. Kini sa baha day mayor, problema mo ginandako nato no kining traffic nya baha sad ta. Unsa may atong solusyon ani under sa imo na gid unya nga liderato panalitan mahatagan kag higayon karong Lunes. Again, moingon ta nga ang kanang solusyon sa baha di sa na overnight kay infrastructure ang imong kinahanglan ana. Oo. Ang rason man gud ni ana is that ang atong drainage perti ng kakaraan, di ba? Mayon kag 80s or even earlier, no, ang atong drainage system diri sa Cebu City. During the time it was built, pila ra may population nato, no? Pila ra may mga buildings nato, pila ra man ang mga sakyanan nato at that time. So ang capacity sa atong drainage at that time was only for that period of time. Pero karon, pila na natong population, pila na atong buildings, pila na atong sakyanan. Og napagyutay climate change nga sa una ang tubig ang uwan di makayto grabe karon ang volume sa tubig times 10 times 20 so samot na nga di na gyud makasugakod ang atong drainage system. So atong gibuhat karon naghimo ta og drainage master plan together with the Japanese government for free. Nasugdan na, it will be finished maybe in a year or so. Iniguman ana nga nanatay drainage master plan atong i-upgrade ang atong drainage. Magtinabangay
kuyog sa DPWH. Ang Cebu City Government, DPWH, face per face kay billions man of pesos ang pag-improve sa atong drainage. Oo. Muna'y usa. Ikaduha na tong buhaton, we have 7 major rivers here in the city of Cebu. No, nga moagi dire gikan sa kabukiran. Now, ang mahitabo man gud ana inikusugay ang uwan, ang tubig dito sa kabukirang barangay mudagayday diri padong sa mama. Magkaana mo gagamay atong rivers and creeks. Kay daghan kay mga informal settlers, Yeah, no? mo gyud. So dili na mabalda na ang free flow of water going to the sea, no? So mahitabuan ni ang tubig moadto na mo run off na. Either sa mga mall, either sa mga balay, muna nga magbaha ta. Oo. So ang solution ani actually is duha ang tan-aw nako. Oo. Number 1, ato yuning i-protect ang ato ang rivers nga ato yung respetuan ang easement, no? Yeah, oo. Unya ato yuning hatagan og housing ang ato mga kaigsuunan nga mubalhin sila kay piligrom sa dang ilang kinabuhi nga na sila sa daplin sa sapa nagpuyo, Oo. di ba? So that's so far that is concerned mo na to. Ikaduha, ang tubig manggod gikan sa kabukiran padong sa ubos. Oo. So atong buhaton na maghimo gitag mga mini dams, catchment ba? Nga before mo naog ang tubig dire, ma-impound usa dito sa kabukirang barangay, no? Kay para hinay na lang ang agas dire. Unya og mapuno na didto, pwede na to ipa-open, no, ang mini dam na to nga mo naog na ang tubig pero hinay na lang. Oo. Kini mga illegal settlers, Mayor Raymond, mas dali rin sa pahawaon. Kay mga pobre na diha, tagaan ni mo og kuan na madara. Pero ang problema ini kini mga negosyante nga kining ilang mga buildings ni encroach didto sa Suba, medyo naabay political will kaha. Si Mayor Raymond nya mobangga ini mga gaysano ug uban pa nga mga insik na diha. Ako Straight to the point. atong balikan may gala si Mayor Raymond Alvin Garcia makigalaan ang atong pangutana ini dako kinigo mga illegal settlers nga mga naa diha. Kung imo nang papahawaon medyo mas dali na sa papahawaon. Pero kini mga dato nga naa, mga negosyante, kini mga gaysano ug uban pa, medyo manukol man ni sila. Ang atong pangutana kang Mayor Raymond kung kaya ba niya banggaon ni? Og daw na ba political will siya nga mo implement ana unya? Well, nanamtay task force kanang gubat sa baha nga nasugdan pa na sa previous administration ato ginang gipadayon. Okay. Kay nakita mo gud nato ang importansya nga ma-recover yun nato atong 3-meter easement, no? For the sake of kaning ato ang mga kuan, for the sake of ato ang mga settlers og namuyo diha nga safety sila og para sad nga to prevent sa atong baha, no? Muna pinaka-importante sa task force gubat sa baha. Og ato namang nasuwatan ning mga dagkong mga negosyante. Okay. Yan ingon man gyud sila nga mo comply sila, no? Katong imong giingon nga gaysano ni suwat na nga mo comply sila, pero kay tungod lagi dili ingon ana kadali kay Oo. mag-construction pa gyud, di ba? Unya usbon pa man. So hatagan lang sa dato og time. Pero Oo. ang pagbangga og mga kanang dagkong negosyante, okay, kanang kaya man kay na nato because the Cebu City Government as LGU na mga mga powers na nato, no, nga og sa balaod pa ilang tawgon og police powers, no, nga atong magamit kay para mo comply sila sa atong mga lagda ug atong mga balaod, no, na pwede man ta mo issue og kuan kaning mga violations, no, which they have to comply. Pwede sa nato i-revoke ang ilang mga business permits kay nagnegosyo na sila diri. So daghan kitag approach nga pwede natong mabuhat para mo comply lang yun sila. Og ako di ko mo ila bisag pagdato ug unsa pa na sila diha. Oo. Unsay maayo para syudad sa Sugbo atong buhaton. Now, unsa na may accomplishment so far in task force gubat sa baha? Kanang pag-recover sa 3-meter easement usana na sa ilang nakuha nanay portion ana nga na-recover. Number 2, ako man nang gi-expand ang task force gubat sa baha. Kay sa una pagsud nako ang ilang gibuhat puro ra recovery of 3-meter easement. So akong gibuhat karon gi-include na akong DPWH kay para mag-discuss pod me unsay mga engineering interventions, no? Okay. It's not only about papawaon nimo ang nagpuyo sa sapa, it's also about engineering interventions. So karon ang DPWH naa na gyud permi sa among task force gubat sa baha ug we are already discussing engineering interventions. Coordinated na ang among approach. So kibaw na mi asa ang problema, unsay ang solusyon aning problema, inagnana ang solusyon kinsa may mobuhat ani, Cebu City Government ba or DPWH. So coordinated na gyud ang among approach kay naa na. So muna'y pinaka importante karon nga akong nakita nga atong na-add ang DPWH sa atong task force gubat sa baha.
kanang Sunstar area diha, kanang sa University of San Carlos, kanang mga area ha diha. Sukim tubo ang tubig. Correct. Asa man ngano asa man nagikan? Kana kuan man guna sa unang mga panahon, no? Waterway man gina sa unang mga panahon. So ang solution ana kay nagsige naman ta og padakos imburnal diha na ta. Oo. So di gyapon masulban ang problema. So naghunahuna ang DPWH usanis ilang gitan-aw nga maghimo tag murag dako nga catchment underground. So munang ilang suggest diri kanato. So ilan ng fundingan kay dako-dako man ang amount, no? Ang DPWH mo funding ana, and hopefully by next year ilan ang ma-implement. So ibutang na nila silang GAA for 2026. So national ni nga National funded na. Oh, kay di magsilbi og kitara na sa city. Di lisod kaayo. Tungod sa kadako nga kuan. Oo, so tan-aw nimo ani Mayor, at least makuha na siguro in the next in the next 3 years, 3 kaya years, ni? in the next 3 years kay 2026 man ta magsugod ana. Okay, kay dugay na magkita ning sige Lagi baha. kay hibaw jud ko ana. Oo. Okay, arita sa CCMC. Unsa naman ang CCMC nga dusi ka tuig naman may human-human. Dusi na magidi na katuig. Kiba ba yata si history ana? Oo. Diba nga sa panahon nga naguba man na because of the earthquake everything unya pila nakabuok mayor nga niagi wa gid na mahuman. No, gali ang kaning mga mayor karon nga nanagan, they were mayors during that time. Ug wa gid mahuman na. Inikadto ni mong CCMC mao gihapon. There is 3 stories ra ang nagamit. Oo. Out of the 7 karon. Pero 10 stories magyud na ang ato ang design ana. So himuon gyud na ato na og 10 stories ang CCMC. Okay. So mao na nga ang nahitabo manggod sa unang mga panahon sa akong predecessor naundang ang construction, no? Kay ang katong untang contractor nga mohimo motiwas adto katong MEC cat. Gi-terminate ang ilang contract. Okay. O ba na first contractor? Yung kinaghan ng contractor ko na puli-puli naman eh. Lain man na, no? Lain man ng phases, no? Okay. So lain-lain na nga contractor. So, it started with CE Padilla, no? Ang katong structure yun nga 7 stories unya ang pag-finishing ana katuon ta si MEC cat. Unya sa panahon sa previous administration ilang gi-terminate ang kontrata for whatever reason, di na lang ta mo hiskot og unsa. So na-stall gina siya from 2021, 2022, 2023, 2024. So karon pagsud na ako na nang gipa-rebid. Katong kontrata sa una atong tiwason pero lain na sa nga kontraktor kay na-terminate naman to. So na-rebid na nato mag-post qualification na lang. Hopefully right after elections mapirma na nato ang kontrata nga mahuman na gyud na ang CCMC. Di ka ta maproblema ani nga lain-lain kontraktor simba ko unsa may tabo. Magihay tudtod sa kisay manubag. Lisod man gud kaayo kay ang gobyerno bidding baya. Oo. So imong ibidding ang phase 1 contractor A, inig-bidding nimo sa phase 2. Di man sigurado nga si contractor A kay lowest price ba basig mo daog sa contractor B. Inig-bidding nimo sa phase 3 basin lain na sa contractor. So mao ginay nahitabo karon nga lain-lain contractor because bidding process man guni ang gobyerno. No. Pero sa akong gibuhat karon dako kay nga scope of work maabot og 600 million nga matiwas na gyud up to the 7th floor ang finishing, no. Muna nga usara ni ka contractor up to the 7th floor. Unya sa 8, 9 ug 10 katong additional 200 million. Next year nato na ipabid na sana nato kay para mahuman lain na sana nga kontraktor. Mo ni kalainan no ugari ka private sector mo gon pahimo ka hospital o sa ka kontraktor human. Pag gobyerno gon ang first 2 stories o lain kontraktor sunod na po na mo sumpay lain. Di ba ka problema ang accountability ba simbako? Well, tudtod ni sa kisay manubag. Tinuod gyud nga kuan nga problemado. Kay usahay ang phase 1 naman kay kinahanglan humanon sa phase 1 before ka maka phase 2. Di ba? Ingon ana magyud na. So problema gyud kung walay coordination. Pero unsaon ta man gobyerno man na, no? So ingon ana magyud pamaagi nato. We have to follow COA rules. We have to follow the procurement process. So mo na nga naingon ana na. Pero sagdi lang ato lang nang pangitaan lagi og pamaagi sa atong fresh term mahuman na gyud ang atong CCMC. So at least
in the next 3 years tan-aw nimo human Mahuman na gyud ni. Oo. Unya kini bang pagkapintal bitaw Mayor Alvin ba? Lahi bitaw ka ng mga hospital sa private paspas kay mahuman niya. Ang pagkapintal nindot. Ang CCMC mo magkuspad man pagkapintal gyud. Wa pa sa nila pabuto na nato. Migsud sa atong kontraktor manindot na gyud ang Oo. atong CCMC. Sa pagkaingon ka mga lahi magkalainan gyud yung private niya trabaho o sa government. No? Medyo may siguro ato ng tagag ko siguro. Well, ako dili man ko gusto mo butang og malisya pero kani manggong sa gobyerno, it's always the lowest bid. Oo. Sometimes the lowest bid is also the lowest quality. Di ba? Unlike mga private, tanawar ko ng Chongwa Medical Mall, Oo. nindot kaayo. Oo. No? Kay dili sila magud private funds magud ni. So muna nga nalipay ko nga ang procurement law, na amend naman ang procurement law nga it's not anymore about the lowest bid. It is the best bid already. Dili na mga kanang kuan, taking into consideration all other factors like quality. Pila na mo ginagasto ng CCMC 1 billion so far. 1 billion. 1 billion so far. Grabe no niya. So at least another how much money should we spend so that this building will be at least ingon ka ha, ang kaning Chongwa Medical Mall, they spent about 2.7 billion. Okay. That's about 10 to 12 stories. Okay. Of course, less gini ato Oo. So kana 1 billion tan-aw nimo another billion. billion siguro pa kuan nato ni. Ah. Unya kining pag-operate karon sa CCMC, unsa man ni kay do na may ni ingon gud nato atong doon ako ni na-preso in town sa elevator kay kuwang og generator ning atong CCMC. Amo lagi na usasad na no. Pero dili yun na pirme. I think kuan na nagkakataon lang ba. Oo. No, pero na magitay generation sets on standby. No. So pero asa di lang ato ng paningkamutan ang pangmangita lang ta og solusyon ana especially nga magsugod na ta sa pag-finish sa uban mga floors. Unya doon ako nadunggan diri sa Vicente Soto, di na ako isulti angan ingon sa bagulbol sa sila kay gawas ining mga hospitals kuno nga kanang dapat unta tos probinsya ba kuan na daan ang ubang mga pasyente para dili maghuot sa Soto. Naapil pagi ko nung Cebu City sa kini Cebu City sad na SCMC, ari gyapon tugpa na mo diri. Well, duha ka rason, no. Number one, ang Vicente Soto Mangud is located in the heart of the city of Cebu. Oo. So, kung taga-syudad sa Sugbo ka, unya nanginanan ka og medical attention, ang pinakaduol magyud nimo ang Vicente Soto, no? Unya ikaduha pod nga rason, prangka lang, mas daghan sa ekwipo. Oo. Ang Vicente Soto. They are more equipped than the Cebu City Medical Center. So muna nga kaning mga complicated, kaning mga grabe na didto gid sila sa Vicente Soto. So sagdi lang iniguman sa tong CCMC unya mabutang sa sadta og state of the art nga mga equipment, ma-decongest na gyud ng Vicente Soto sa mga Cebu City nga residents. Oo. Na isgutan man nimong Chongwa hospital no kining ilang mall diha gani. Matay kinumdum ko Mayor Alvin, mga 3 years man siguro, 4 years na human gyud. Pero kining CCMC 12 ka tuig na hantod no. Unsa ba hinungdan nga pulta man yung pagkalangana ani? Well, moingon jud kog bureaucracy, unya moingon sad kog tingalig leadership sa mga mayor nga niagi na wala yun nila hatagan og igong pagtutok ang paghuman sa CCMC. This should have been finished a long time ago, no? Kay pagsud untas previous administration kay gisugdan naman ning Mayor Edgar Labella. It was the tungod ni Mayor Labella na nakaablitas first 3 floors panahon sa COVID kay iya magyudong gipush, no? So muna after unta Mayor Labella dapat nahuman na gyud atong CCMC. This is about 3 years, no? Pero unsaon ta man wa magyahatagan og prioridad. So karon ato na gyud ang tutukan og hatagan natong prioridad. Uyon baka nga dunay niingon di na ko nganlan na interview sa damos kahanginan nga kining pagkalangan o kining mao ni serbisyo sa CCMC gumikan sa mismanagement. Well, they can say it, pero ako I would always like to say nga it was a non-priority of the previous administrations. Wa gyud nila hatagag og prioridad. Unya kang sa CCMC pod bitaw Mayor Alvin, kining mga media ba? Sir Ramil Ayuman taga media man sad ni. Kanang lahi man kuno kaayo karon dili man maka bisag sa emergency ra bitaw nga at least makakuha ka sa mga data kay ma-report kay lainan gud aning kuan bitaw Mayor. Kana bang masakit or kanang dili sa medical legal case walay problema kay ang pamilya na aman dito. Pero kanang naglakaw-lakaw ka, naligsan ka o naglakaw-lakaw ka, napusilan ka kalit, na aksidente ka sa medical legal case. Kaming media mo report kami ana. Ang among matabang din nga gawas nga na report at least ang mga parente maka-responde din dito. Unya kaysa may magdahom maglakaw-lakaw ka, maligsan ka. Wa man ka lahi man unang uban masakit nga gidaka sa ospital lagi mong pamilya. So kinahanglan dugo, kinahanglan og tambal na ay makadagan. But nana,
Sa man kalakihan, ano man yung balao din sa CCMC nga nabagulbol man mga media ani nga di kuno makasud ang mga reporters, dili kuno makakuha sa mga data bisag ang mga medical legal case. Well, I think dugay naman na gi-practice nila even before my time. Pero Oo. ang ako lang yung mahuna-huna tingali diha is kinahanglan tingali nga ang kaning mga pasyente diha ba Oo. mahatagan og kanang privacy. Oo. Kay di masad sila ganahan nga mugawas ang ilang pangan sa media, ipusilan bisila unsa. But I know naligsan ba sila? I understand no nga ang media gusto sad kay this is a medical legal case. But tanaw nato kay basig na limitation sa atong balaod no or basig request gyud sa mga tagtungod og pasyente nga di sila ganahan nga maradyo ang ilang mga pangan kay naligsan or napusilan or nadunggaban etc. Ang matabang mo gud anak Mayor Alvin kay ni bang naabi kadaghan mo gina bisag kini sila may layuman makasabot man ni nga kada bang labi pag taga probinsya ka or taga kuan ka wa man gud ka modahom lahi mo gud ning madaka sa ospital nga nasakit ka daan sa balay kay nay mo parinti nga ni dani mo bat kana gyud nagbaktas-baktas ka unya naligsan kag kalit unya human kisa may mga parinting nga labi nang manguhag dugo kinahanglan na way makaresponde mag inusara gyud ka dito but through sa report sa media mahibaw mga parinti makaresponde dito tingali tingali dialogue sa siguro. ako na lang nang ikuan. I will Oo. ako nang i-meeting ang ato ang kuan ang ato ang Cebu City Medical Center ug unsa gyud ilang mga guidelines regarding that matter. Oo, para ang media sad maka di sad may mabitin ning kalakiha. Sige, sige. Ako nang tanawon. Oo, pero arita sa 93-1, gamay lang kayo ha kay may ning mahibaw-an kay dunay nangutana gid about ning 93-1. Unya moadto ta sa natad sa kriminalidad, unsaon ta man nga mahimong peaceful city kining atong syudad Subo kay murag nga mga snatchers dito, snatchers diri naa, murag problema kayo. Straight to the Ato sa point. papangamustahon mga higala si Mayor Raymond ining sa 93-1. Mayor, kumusta man ning maong problema karon? Well, una sa tanan kanang ang importante nga mahibawaan sa tao nga ang gobernador or Cebu Provincial Government nga Oo. tag-iyas luna willing jud kaayo mubaligya sa luna sa katong mga lumulupyo na didto. Okay. Kay na may daghan didto nga tag 30, 40, even 50 years nga nagpuyo na didto. Government-owned property, provincial-owned. No? So muna nga gusto na sila, gusto ang gobernador nga ibaligya dito. So kami igo na lang yun mini-assist. No? Kung sa mga requirements nga kinhanglan para sa pag-ibig. Kaya ang sistema manggod anak karon is that ilang paliton Okay. from the government. No? From the provincial government. From the provincial government. Pero di man nila mabayad bulto. Mahal man. So muagi sila og pag-ibig. Okay. So ang pag-ibig bayad sila data 25-30 years nya ang pag-ibig na mo bayad sa provincial government bulto. Okay. Now karon ang ilang manggong pangutana is ang presyo. Okay. Pero ang presyo magud is a function of pag-ibig. Dili man ang Cebu City government nagbuot anang presyo ha. Di sad ang provincial government ang nagbuot anang presyo ha. Pag-ibig yun ang nagbuot anang presyo ha. Muna nga ayaw i-blame ang gobernador ug ang mayor para sa presyo sa yuta kay dili man kami mo'y nag-fix sa price. Ang pag-ibig pod in return ang ilang gibase sa presyo kato sang BIR nga zonal valuation. Okay. Kay maura man ang ilang mabase kay di ba when inibalit nimo og yuta mobayad ka og mga capital gains tax BIR may mohatag nimo sa value sa imong property. So mo sa na ang nabuhat karon nga ang basihanan sa pag-ibig is the BIR. Okay. Now tinuod nga taas gyud ang uban nga areas nga BIR ang valuation. Pero wa mo gud tay lain legal basis nga mabasihan para sa kuan nya di man sad pwede nga ang provincial government mubaligya siya ubos sa presyo sa zonal. Ngano man kay tungod mga 3019 giving undue advantage to a private entity. Di ba? Ma-anti-graft. Nahitabo na mo gunas una, no? In fact, sa Leyte ba to or sa Samar, sa Katbalogan, no? Nga naatoy mayor nga ang presyo sa yuta, let's say, was 2,000 pesos per square, gibaligya lang niya og 200 or 300. Oo. So, mo itong niingon ang ombudsman nga, alkansi ang gobyerno og 1,070 Oo. per square meter.
So unsay nahitabo gi-dismiss gyud siya from office, unya perpetual disqualification to hold office, no. So mo sad to. So mo na nga ang kaning mga government officials sad magkuyaw sad ug mo baligya sila lower than zonal valuation. Makuyawan sad sila nga sila'y makiyas ombudsman ma-dismiss sila. Kay kapila naman na nahitabo kay ang kanang graft and corruption is not only nga mo palit ka og butang, unya imong jakapan. Yeah, oo. Di ba? It's also selling government property at a lower price nga ang actual price or ang zonal price is muto siya. Oh, pwede masadingon ana. Good, that still forms under graft and corruption. So muna nga ato yun yung bansay-bansayon og tan-awon og nabagay tay legal basis nga pampabuo, maubos ang presyo, why not? Oo. No? Wa pa man gud tay legal basis. So in effect, kini karong maong kontrata between the provincial government direct sa mga tao pinaagi sa pag-ibig, out na niini ang Cebu City government. Wala na gyud milabot ana. Igo Oo. na lang minitabang nila kay naman gud na sila yung mga requirements ang pag-ibig for the loan. Oo. For example, they will require tax declarations. Oo. They will require what you call subdivision plans, no? They will require so many things. So kami human nami sa among role, amo na ning gihatag sa atong occupants kay para sila mo apply na sila sa pag-ibig. Pero katong niaging pipila ka semana, no? Kuan kanang we were already able to kanang transact with pag-ibig. Kay katong mga lumulupyo sa kalunasan, Oo. willing naman sila mo bayad at that price. Okay. Murag 11 or 12,000 per square meter. Willing naman. So, in so far as that is concerned, na-resolba na gyud. Ingon ana lang gyud ang pamaagi. So, unsa may akong gibuhat gahapon lang, ni-sign ko og executive order nga naatay murag help desk Oo. nga para sa 93-1 nga mga occupants and beneficiaries. No, in kaso lang nga kinahanglan gyapon sila ayud kanang tabang Oo. gikan sa syudad sa Sugbo regarding their requirements, no, and even to connect them to the provincial government or pag-ibig, naghimo na ta og task force for that. At least So, maka-assist nila. maka-assist dayon nila. Unsa man nitabo atong history gud aning 93-1, doon naman to yung land swap deal gid unta. Kay kung panantan doon na yung land swap, at least ang city government mo imo deal na sa iyang kaugalingong katawhan. Pero it will not change the price. Kaya ang mag-set sa presyo ana ang pag-ibig magyapon or ang commission on audit. Di gyapon ta makapatuyang og pamubos. Kay ang mga government officials na ang liable ana. No. So ang nahitabo man gud sa land swap deal kanang it lacked a prior consent coming from COA to enter into the land swap deal. Ngano ingon ana man na kay bisan pa gobyerno o gobyerno mag-swapping sila gyuta musud yun ang COA to value. Kani 5 billion unya kani giswap 5 billion kay para dili maalkansi ang both local government units. Kay kung 5 billion niya kani 1 billion ni imong exchange maalkansi man ang one local government unit. So that's why the consent of COA is needed prior to a land swapping. Wa man na makuha nila sa unang panahon. So kana siya nga isgutanan kanang land swap deal patay na gid na. Patay na. And And besides, ang provincial government ni withdraw na sa ilang kuan na sila board resolution. Di ba? Unya, katawanan kayo nga ang board resolution was signed no less than Vice Governor Junjun Davide. Ang board resolution withdrawing it, di ba? And it's so funny, siya ang governor nga ni-sign pod sa land swap. So it's the same person nga nag-withdraw mo yung nag-sign sa land swap, no? So muna yung nahitabo. So muna nga ang provincial government had to resort to kaning ibaligya diretso na lang nila sa ato mga residente pero muagi og pag-ibig. Oo. Okay, arita sa natad sa kriminalidad kay matud pas pagkakaroon mo ni unsa man ni nga mo ni balik naman ni mga problema nato. At ang mga call center agents makuyawan sila ni kagabiig uli nila medyo dili naman kuno safety ang lugar, no? Although moingon ang atong PNP chief nga okay rami pero ang what is happening in the ground murag doon may kalainan. Unsa may atong pamaagi Mayor Raymond panalitan matagaan kag presko nga mandatos katawhan nga at least ang mga Cebuanos safety ta ug kato mga magabi unta kay doon naman to sa una matod pa kung mahinumdum ta doon mga libreng bus bitaw nga mga buses nga mo hatod kuha sa mga trabahantes gabi unsa na may nahitaboan ni karon? Well, ang maghisgot ka og criminality, no, public safety, pagsud nato usa sa atong gibuhat yun unya it's continuing until today kanang ilang gitawag og police visibility. Kay ako magtuo man gyud kung kaning police visibility mo deter man gyud ni og mga
crimes, no? Okay. Kay kita bitaw sa una-unay pulis, magkuan man ta. Careful ta, oh. Careful man ta, mabuutan man ta. Oo. Di ba? So mo na ang importante kayo ang visibility ug muna na ang atong gibuhat karon nga ni provide gyud ta og kanang mga ekwipo para sa atong kapulisan. Gani pagsud nako 8 kasakyanan akong gi-turn over nila katong Vios nga white and red nga mag blinker, no. Now over unya aside from that nagbutang tag police outpost, over 30 na ni ka police outpost nga naagi police nga mo standby dito, again police visibility, no. So kung maghisgot ka og call center agents, tingali atong istoryahon ang Philippine National Police, ang atong CD nga tingali magbutang sad ta og mas daghan tingali og mga presence, no, sa atong police ditong dapita. But mo na atong nabuhat na, no, so far gis na po kabuan rata, no, and so many other things. Nakapanghatag na ko nila og kanang mga ammunition, added rifles, no, para sa atong kapulisan. Nya bago lang namo gi groundbreaking ang 50 million peso worth nga building para sa atong kapulisan sa Cebu City Police Office, no, at no expense to the CCM, to the Cebu City Police Office. to Cebu City Police Office. Ang Cebu City government ang nagbayad ana, dili ang Philippine National Police. So grabe ang atong suporta og every month nag-command conference mo bisita gyud ko nila because I am very concerned about the peace and order. Importante gyud kay ang peace and order sa usa ka area Lugar, para ang mga tao safe sa pagtrabaho ug ang mga negosyante will feel also safe. Oo. So mo na atong gibuhat. Asa naman is Colonel Cañete ron? Kuha na siya sa regional office na number 2 na siya dito, murag directorial staff or something like that, no. Oo. So muna siya ang natuwa na siya dito. Unsa man hitabo ang ikaw mayor, ikaw may dunay kanabang tagaan ka og dakong kahigayunan nga ikaw may mutudlog imong hipi diha kay ikaw man pud mo ay balikan sa mga tao may labot sa peace and order. Wa jud ko Pero kahibok. noon sa man tong hitabo ang nga nawagtang malagalit sa Cañete. Mo gyud na usasad na sa akong frustration sa unang mga panahon kay nagprepare ba yata sa sinulog adto. Oo. Nga gitangtang lang siya. No, pero mo lagi to nga I already I pleaded unya ako nang giistorya nya kuan man di ay kay nailis man ang regional director, nailis pud sad ko no ang city director. Pero sagdi lang I'm working together with Colonel Figueroa, may man ang among relasyon, may man sad ang among mga programa. Pero hopefully if given the choice in the future og hatagan ko og mga bag-o nga mga lista og ng mga ngan, mupili na gyud ko sa ako ang choice. Doon na ngutana dali Mayor Raymond, unsa man kunoy role sa imong iyaan sa probinsya kung palitan ikaw may mayor sa syudad? Wa man tay nay role akong iyaan kay kuan man taw na we are independent local government units, di ba? Og unsay buhat sa probinsya dili man sila manghilabot unsay buhaton nato sa syudad sa Sugbo, and vice versa kay independent man gyud ta. Gani ang mga Sugboanon sa syudad sa Sugbo di magay mo botar sa gobernador, kutobra mayor daw, no. So wa gyud separate and distinct gyud, lahi gyud, independent gyud ni sila. However, naalang tay kinahanglan nga maayong relasyon sa atong mga local government units. Kay ang importante ana unity man tinabangay, di ba? Daghan baya kay kog butante og mga lumulupyo diri sa Cebu City nga ang tag-iya nga sa luna ang provincial government. So kinahanglan og in order nga kaning atong makuha nga atong damgo nga makatag-iya tag luna. Kita mismo nakatagiyas doon na labi na 93-1 kinahanglan maayo atong relasyon sa probinsya. Moingon yung probinsya nga di na namo na ibaligya pahawa namong tanan, pwede mo guna nila buhaton, di ba? Pero kay maayo akong relationship sa probinsya, ako naghihimog taytayan padong didto nga mahuman na lang yun ang atong problema ug makapalit na gyud sa atong kaugalingong luna. Kanang balik ta sa luna may kinisgutan ni balik. Unsa may kuan ani? Nanatay initial nga contract ani kay basin niya maingon nga di na lang to may dayon. Mas buwan na ba? Na naman tayo ko. Kay nahitabo ko sa una nga Lance of Dale yung adi ng tamdayon. Nya karon na sugod-sugod na nya basin nga adi tamdayon murag under murag ang mga tao diri murag under may ani kanunay sa kuan. Dili na naman tayo. Hostage man ni kalakiha. Well, na. daghan naman kaayog ni kuan, daghan naman kaayog ni apply dito sa Pag-ibig. So once ma-fulfilled na, then they will come up with an agreement with the provincial government. Kanang contract to sell, no, on toward going na to Pag-ibig. Ang Pag-ibig mobayad sa probinsya in full, unya ang mga residente mobayad sa Pag-ibig data. So once nga they have that contract, wa nay problema, maila na gyud ang yuta. Lain problema na to kining tubig.
nga mainom. Ang MCWD, doon na naman tayo desalination na Mayor Alvin, no? Nga nahitabo. Okay. Unya, kinini ang medyo kuwang sa tubig, inana, no? Unya, paghuman, doon naman kuno to'y kontrata kaniadto nga gipirmahan ang Cebu Provincial Government ug ang Ayala consortium nila mobaligya sa tubig nito sa MCWD at 25 pesos per cubic. Good for 2013 nga contract, kuto po to sa 2035. At least 25 per cubic lang. 25 MLD Oh, per day. Yeah, oo. supply. So, giundang ni Governor Gwendolyn Garcia, unya, pagkaman, alahi na ang gikasabot sa provincial government, mao na ang rason, ni mahal na hinoon ang tubig. Nga gibaligya nga to sa MCWD. So, ang MCWD, kumusakay sa atong kamahalon, medyo malisod ang mga tao na to, nga under sa franchise sa MCWD. Upaubos sa MCWD, alkansi. Dili ka problema nga padung tas privatization ani sa MCWD. Well, dili man gyud na wa gyud na gitan-aw nila even before no nga mag-privatize no. Pero tingali ang pasabot nga privatize is that ang mga bulk water suppliers no sa MCWD kinahanglan nga daghan because ngano man tingali ang requirements sa MCWD is about 500 million of liters of water per day. Ang na-produce sa MCWD mga 200 250. So dako kay kakuwangan. So muna nga kinahanglan gyud ta og mga bulk water suppliers nga mga private establishments no. So nanay nag-operate gali didto sa Mactan no kanang Vivant Corporation who is supplying about 25 MLD to to MCWD pero wa pa makasugod no. So dili tingali i-privatize mismo ang MCWD pero kinahanglan tag more private kanang bulk water suppliers to be able to supply MCWD. Doon na ka idea nga no nga katumaong kontrata sa Ayala provincial government nga mobaligya sa tubig nga to sa MCWD per cubic meter nga tag 25 pesos ra unta. Giundang mahinoon ni Governor Gwen nga kuto pa man to sa 2035 nya pag-undang lahi na pugi ka kontrata hinoon ang kauban sa provincial government dili nang Ayala ang rason na mahal na hinoon 60 na hinoon ang baligya medyo na sab ni kalakiya mahal man hinoon. Well, doon na ka-idea nga nagiputol to ni Governor Gwen. Gwen. Dili ko makakomentaryo anang mga panahon na no kay wala dili pa man jud ako ang mayor ato not unlike now nga makapangutanan na gyud ko sa MCWD sa ana kay ako na may mayor ako na may nag-appoint sa uban kay diyang directors. No nya wa pagali ko ka meeting nila unya makatan-aw ko sa ilang mga report diri kanako no. Pero eventually moabot ra ko anang mga panahon unya interviewin ko balik kay makatubag na ko ana. Sige kay kon ko na at least ikaw may nagtudlo sa mga board ba no? Yes. Kay ano mga istorya tani kay ako natingala sa kog dako nga unsa ba hinungdan nga iya mang giundang tumaong contract nga kuto pa man to sa 2035 nya paghuman ni sud ng rason sila na partner dili nang Ayala 60 na hinuoy baligya na mahal na so medyo alanganin tanya ang Cebu City magod ang imong constituente no mo'y unang mapiktaran Correct. og magmahal ning tubig. I'll get back to you on that ha dili ko makatubag ana karon. Okay unya kinini ang tuloy-tuloy na gyud. Sa 80 barangays pila ka kapitan imo? Nakoy mga kuan tingali maabot tay nag mga 55. So dako gyud mo na nga posible usan sa mga hinungdan nga nung leading ka karon. Usasad na. Oo. Unya kini ang mga tao ni kampanya nya action mayor ka ang uban may nga itatagbatan ona na. Pero ako kang kuha og reaction kay do na mo isa ka vlogger di lang ako nganlan. Murag parinti mga tele nimo ni. Nga ikaw parinti mo gidaot ba hinuon ka sa iyang vlog? Unsa may mong reaksyon ana? Well, wa magi ko mo react ana. Wa magi ko mo komentaryo ana. Gipasagdan na nako na kay mula gina ato manang uyuan, di ato nang respetuan ug dili na lang ta mo hisgot og kanang anything bad no or kanang ngilad nga mga pulong batok ka sa ato ang mga parente. So nihilom na gyud ko ana, ako na lang nang giampo, ako na lang gi-offer sa Ginoo og hopefully in the future tingali makakita siya sa sa ako mga maing binuhatan ug maka-praise pud siya nako. So di na lang ko mo komentaryo ana dihang dapita. Sige. Kay mo na magod personal attack ba? Ako may naluoy sa nimo ha. Ngano man si Mayor Raymond nga
kini ni ang ubang mga tao mo tabang niya nga kani mo isakto ato ning butaran sa Mayor Raymond. Pero ang imo mismong parente, hindi lang kumusultig kinsa ning parente ha, nga vlogger, gi-attack mga personal pagid nga attack. Kung sa man istorya bitay may Fatima dito sa korte kay nag-abot mi to sa fiscal no, as a fiscal Fatima Asjale, atong classmate sa dito sa Kuan, University of San Carlos. Unsa man hitabo ni Kuan, ni vlogger nga iyang parente, gitirahan may nito amigo. Ato na lang iampo. Okay, mensahe na lang mo Mayor Raymond sa ato mga kaigsunan nga naminaw nato karon. Well, una sa tan Attorney Rufil, salamat kay Sigayon nga imong gihatag diri kanako kay maka-explain ko sa ato mga kaigsunan ug unsa itong mga programa ug proyekto sa syudad sa Sugbo, unsa na itong nabuhat for the past 10 months ug unsa pay atong mabuhat for the next pipila ka years for the good of the city of Cebu. Nanghinaot lang ko makita ni sa atong mga kaigsunan, atong mga maayong binuhatan ug unsa pay atong mga plataporma ug programa para sa umaabot nga mga tuig para mo nindot yun pag-ayo ang atong syudad sa Sugbo. So nang hinaot ko, makita na nila kay para ako gihapon ang ilang ibutang diha sa katungdanan isip mayor sa syudad sa Sugbo to continue the good programs that we have for a better Cebu, for a brighter Cebu where everybody will be safe, where everybody will have a better life. So atlo karon to action mayor, independent mayor sad kay ang uban sing dita-ditahan na siya ang iyang probinsya. Dili unsaon maguna nga lahi magyud ta og mga desisyon independent magyud ning Cebu City. Muna akong giingon pirmi, independent ang Cebu City from Cebu province, but we always have to work hand in hand for the good of the Cebuano community. Okay, salamat kayo Mayor Raymond. Gawas ko na pa kay dugang mensahe. Wala na. Daghang Okay. salamat kayo sa higayon. Salamat, mayong buntag. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.